Oh. Naghaling pa. Gautan nagmungkot. Nanilhig. Gautan nanilhig. So, man, buta mo na sa kalayo. Talaan lang mo ng sabot. Nanilhig. Sige. Galing. Budget na yun ang musiga. Puro mo. Kamao. Dasya. Balo. Gamsida. Ano? Siga. Kalasa po kung uhas kay tagil mamakbuok idungan. Sa ang dugang siga. Haling. Haling na. Kaya mag-usan ko munggos. Haling na. Natak-ang na. Mana. Matay ng kalayo mo. Biyaan mo ni mo. Biyaan. Nah, diska aga lingkod na aga paabot na siyang utan nga mubukal gautan og munggos para pamahaw. Tanawan nyo may pagikan, batawhay kayo. May kinilagay. Tawhay kayo na kung asang utak munggos. Marilyn pod galuto at siya pangalan na sauce para sa tempura. Maraming tayo pangitan akong mga bata dire para siyang fishball. Sige mo din kayo na kay magbubo mo po dili kayo no. Apoy gakagod akong apo gakagod ako be kuno itong munggos. Okay tayo. Okay kayo ang pamahaw kay tinunuan man. Kuha na panakot. Panakutan na niya iyang munggos.
Gikas iyang garden nanguhok pa na koto. Garden, gikas garden. Napit numalata iyang munggos. Utan ng kapayas. Kapon yung tao na. Init-init. Video. Kita video. Kanaya, giutan kanayang buntag. Kanayang naluto na. Kung yung higop ang sabaw ko sa higop yan. Wala akong banga akong pagupon. Kaya, gawin na. Igat ng kain ko sa ay. Katala na namin, pamahamog na yung buhaton. Mahungit. Tanawan nyo man pag-ikan, no? Ito lang isilian. Kung silian. Halang sila. Diba? Yung utang yung silian. Ulo.
Ayaw mo may klungsod ng sula o mga katubog ang matigulang. Kay pandemic maram. Utan naman ito may munggos. Ang utan kapon nga kapayas na pagyapon pa magsula. Huli ako nga, buta mo siya. Lo man pabukuran mo, tagam na yan sa lingod na tanawan ng dawin. Muna kumahaw, salamat tos Ginoo. Hindi tagaan tagpulamahon. Ang tagpagkaon.